Hey, good morning mga ka-citizen. Sa gingarian sa Dios. So, kumusta ang inyong adlaw? Kumusta man ang atong last or previous 4 lessons or 4 topics of our lessons in the kingdom? So, kumusta man mo? So, kung sa may inyuhang nakatunan dito, pwede ka i-comment nimo diya sa ubos ang imuhang nakatunan. Kung wala pa nimo to natanaw, itanawa ang ato ang kanang kuan kanang ato ang previous na to nga lesson. So karon ani kita sa ato ang ika-5 nga topic sa ato ang kingdom lesson nga 100 topics. So napat na karon sa number 5, so meaning we still have a remaining 95 topics so sa lesson na to sa kingdom. So without further ado, igsoon atong sugdan ang atong ika-5 nga kanang topics. Okay, so dinhita sa atong ika-5 nga topic. Ang uluhan ani igsoon is mao kini siya. Hallelujah. What is the original message of Jesus? The original message of the Bible. So unsa man nga mensahe ang gidala gyud ni Hesus ni ining kalibutan aron kita makasabot kita sa maong mensahe ni Hesus. So sinsa na igsoon, kusog kayo ang ulan dinhi. So grabe kusog gyud ang ulan, very early in the morning ang ulan. So early bird po kayo ang ulan. So, salamat gyapon sa Ginoo kay kining ulan panalangin man gyapon kini sa ato ang Ginoo. So, stay safe mga kaigsunan o ato aning sabayan sa pag tuki karon kining mensahe nga gidala sa atong Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan. Aron nga makuha nato, masayra nato unsa gayud ang angay natong buhaton ug unsay angay natong sundon og tun-an kay kung wala ta mahibalo igsoon kung unsay angay natong tun-an, mamahimo igsoon nga maging komplikado ang ato ang pagtuo o kana siya hinungdan nga di nato madawatan ang tinuod nga saad sa Dios. So daghan man ta og klase-klase ta og mga history sa atong life, klase-klase asa ang imong background, but karon igsoon if you wanna know unsa gyud ang kamatuoran dinha sa Bible igsoon, mag-uban ta sabay ko uban ko niining ato ang journey sa pagtuon sa pulong sa Dios. Din wala nagatulak o nagatukmod ngadto sa pagkinabuhing relihiyoso o kinabuhing pagka-fanatic ngadto sa iyang pagtuo. Igsoon, isa lang dapat ang ato ang pagtuo. Isa lang dapat kay usa ra man gyud ang ato ang Ginoong Hesus. Isa ra ang iyahang gihimo nga kita mapasig-uli, walay lain nga magpataliwala ni anak ang atong Ginoong Hesus. Now karon kinahanglan nato nga tun-an o ato ang kining tukion gayon ang mga principles o concept sa atong hari nga si Ginoong Hesus. Unsay iyahang tumong ug unsay ang tuyo alang kanato tungod kita igsuon dili man gyud ta makasulod dito sa iyang gingharian kung dili ta magtuman niya. Ingon siya dinhi John 14:15, if you love me, obey my commandments. So mo siya igsoon. If we love Jesus, kung tinuod ta nga nahigugma ni Jesus, kung tinuod kita igsoon nga nahigugma ni Jesus, start now to tackle, to study His command, His law. So karon ato kining sugdo na tunig suon sa sugod gyud diin babalik na punta ning pulong sa Isaias kapitulo 9 bersikulo 7. So tanaw nimo din ha igsoon ang focus kid igsoon is ningon din siya Isaiah 9:6. Unsay giingon niya? Mo kini siyang bata nga mataw kini si Jesus man ni siya, klaro man ni siya. Si Jesus man ni. So karon ang atong kuno ba nang 7 din na ang dinhi, His government and its peace will never end. He will rule with fairness and justice from the throne of ancestors David. For all eternity, passionate and commitment of the Lord of heaven's armies will make it happen. So kanit tinigsuon, kung ato sa lahi nga translation igsoon, labang mato ta dito sa translation sa King James, His kingdom. Dinhi sa kining Bible kini siyang NLT is His government. So, dapat kana siya diha ta magpailalom igsoon in His government, dili sa in your or in my religion. No. Or
in their religion. Dili na siya mao. Dili na siya mao igsoon. So, we need to be under the government of Jesus Christ. That's why Jesus Christ is Lord, is, what we call that? Declaring that Jesus Christ is King. Why? Because Lordship is ownership. And He who owns everything is our King Jesus Christ. That's why when you see the words Lord in the Bible, in the New Testament, it refers to the King Jesus Christ. So karon igsoon, kung mao kana government kingdom ang i-message aning bataa, kining bata nga na tao, so atong susihon igsoon kung tinuod ba nga gingharian ang giwali ni Jesus. Nagwali ba siya sa relihiyon sa Pariseo? Nagwali ba siya sa relihiyon sa mga Saduceo? So igsoon ato kining magkuan gid sa pagsugod gyud ni Jesus pagwali igsoon, klaro kayo igsoon. Atong basahon din na sa Matthew chapter 4 verse 17 ingon siya dinao. Kani ba? From then on Jesus began to preach, repent of your sins and turn to God, for the kingdom of heaven is near. So karon ingon siya nga, sukad si Jesus nagsugod pagwali nga nag-ingon, hinulsuli ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Karon igsoon, he talk about His kingdom. Nga naman, mahitabo lamang nga maghari ang Dios sa atong kinabuhi igsoon when His principle, when His precept, when His concept naa sa atong kinabuhi. Because the kingdom of God will not rest in the building, not in the building, but it will rest you and me in our hearts. Diha dapat ang kingdom of God sa ato ang heart. So, why? Because we are His temple. Dili na kadtong temple sa una nga kadtong iyas mga kakaraanan nga kinahanglan nga didto gis templo. But Jesus said, time will come that the Father nga i-worship siya nimo, ang iyang gusto nga pag-worship dili lang dito sa bungkid nga gingon dito sa Mateo Juan kapitulo 4 bersikulo 22 hangtod na 24 ang kaistorya ni Jesus ang babae nga Samarianhon nga niingon si Jesus sa katapusan nga ang gusto samahan nga magsimba kinahanglan magsimba diha sa espiritu ug kamatuoran tungod kay ang Dios espiritu. Dili na sa mga lugar pa. You can worship God bisan asa ka. Pwede na siya. Sa unang panahon dili na pwede, kinahanglan gyud gumadto jud ka sa Jerusalem, sa temple. Dito lang pwede kay naman na dito ang kasabutan. Pero karon igsoon, mao ni ang kasabutan nga gisulod sa atong Ginoo para sa ato. Then He said, I will make a new covenant. Asa niya ibutang dili sa building kundi diri. Iyang isulat sa atong hunahuna o sa atong kasing-kasing kini sila magkinabuhi na uyon sa kabuton. So mo ni gusto sa Ginoo sa ato ngay atong masabtan ang iyahang kagustuhan nga mahitabo sa atong kinabuhi. Usahay man gud igsuon tungod sa daghang nagtudlo sa ato daghan ang atong nadunggan na paminawan pa nga mga tao, mahitabo igsuon. Pwede gyud ka o mari gyud ka nga masaag o iligaw ani nga pagtulunan. Pero igsoon kung tanaw ni igsoon, hindi ako didaygon kining ako ang ginaistorya sa inyo kung dinhi ko mo daig. Dinhi ko mo pabor sa pulong sa Dios. Kining pulong sa Dios mao ni atong sumbanan igsoon. Kung igsoon, kung gusto nato nga masabtan gyud ang kabubuton sa Dios igsoon, atong tun-an ang pulong sa Dios. So mo nang gihagit kiti ka nga uban ni ko dinhi igsoon kung daghan kag mga pangutana, pwede ka ra nga makapangutana, maka-comment ka diha sa ubos, ipaabot ang imuhang gustong ipabot. Basta ang ako lang ang iyong igsoon nga magtuon ta o dili ko ganahan magdebate ta. Gano man wala tay ato igsoon, di ta pwede nga magpamatuod sa pulong sa Dios nga atong i-claim. Gano man igsoon, ang pulong sa Dios dili ni siya magsumpaki, dili ni siya mag-contradict. Naalang sa ato ang mind kung ipa-contradict na to. Because remember ni Migson, we are so limited. Muna nga parang nga masabtan na to, tun-an na to kini dili base sa mga doktrina ni bisan kinsa kundi dito lang ta magbase sa principle, sa concept, sa kingdom, sa government ni Jesus Christ. Kaya igsoon, kana mi atong angay tunan. So karon igsoon, tanaw na to sa pagsugod ni Jesus mao kadto, repent for the kingdom of God is near. So karon mo ni ang mensahe igsoon. Mas mato ta dito igsoon, mayngon ta dugay man ibalik ang Ginoo. O makita na to naron unsay kinahanglan para mabalik ang Ginoo. Pero bago na igsoon unsa may mensahe nga gisugo gyud ni Jesus nga ipasangyaw ngadto sa mga apostoles nga iyang sumusunod.
Apostolos igsoon is a student of Christ, a disciple of Christ. Mga tinunan ni Jesus. So karon dapat ang mga tinunan ni Jesus dapat maugyoy itudlo dili nang ginahimo sa uban dina. Ngayon nila nga mauni ang gitukod ni kuan mauna ipaangkon sa uban. Ayaw pataka o paangkon sa uban. Kung gusto ka nga masabtan nimo, kung gusto ka nang mahituhod ang mga kuan, subaya ang history, di ba makita nimo kinsa gyud ang nagtukod ana. No? So karon dinita, unsa day gustong ipasangyaw ni Jesus ngadtos mga katawhan? Unsa iyang gustong ipasangyaw dito? Ingon siya tanawa dinhi. Klaro nga kano sa iyang gipadala ni Jesus ang iyang mga tinun-an mo na iyang giingon. Ingon siya, "Go and announce to them that the kingdom of heaven is near." So karnison, preach this message. Go and preach this message. Ingna nga apit na magari ang Dios. Muna igsoon nga ang instruction ni Jesus is iwali ang gingharian. Ang instruction ni Jesus is iwali o gimantala ang paghari sa Dios. Kaya ang paghari sa Dios igsoon, Matthew chapter 17 verse 20 to 21 igsoon nga walay makaingon nga ang gingharian sa Dios tuwa dito taas o nalis ilalo. Ang gingharian sa Dios naa ka na magpuyo sa atong kasing-kasing na igsoon. Mao na nga masabtan nimo ang tao nga dunay Dios. Masabtan nimo ang tao nga dunay kahadlok sa Dios. Kaya ang mugula sa baba na igsuon, nagdepende ka na sa iyang mga pulong. Kung mga pulong niyang puro daot, mga pulong niyang puro binuang, dili maayo ang iyang kasing-kasing. Mao na sa igsuon, dili maayo ang iyang kasing-kasing. Mao na ang mugula siyang baba, dili pod maayo. Naamay magpamaayo-maayo, pero gabot niya sa kapitos, mugula ang tinuod. Meaning igsuon, naapay tinago. Ngayon kayo perfect na pastor, dili igsuon imong tun-an, imong sundon ug imong iaplikar unsay imong masabtan sa pulong sa Dios. Dili magpabilin diha lang sa atong nakatunan ug makontinto na lang ta ug unsa kanang naa. Study the Bible daily ug iaplikar sa atong kinabuhi para kita mahimong kahimutan sa Dios. Ara man igsuon. Kita karon busy magkuko pastor. Ahay busy. Ug ang Ginoo mo ingon sa tuwag busy. Tuwaan ta niya og gininhawa. Napabay bisihan nato. No? Makita mo na igsoon. So karon, klaro nga ang gisugod ni Jesus ni pawali sa mga tinun-an is ang paghari sa Dios. Ang iyang gingharian. Kinahanglan ang gingharian moabot sa ilang kasing-kasing. Hallelujah. Matthew 6:10. Klaro diha nga thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. His kingdom will come on earth. His kingdom will come on earth. Dili ang earth mo atos kingdom ni Lord. No. It's opposite. People is looking the earth to bring to heaven. But God said, bring heaven to earth. Let the heaven go to earth. That's why Jesus from heaven going to earth to bring the message of the kingdom. The principle, the precept, and the concept of the kingdom must be in a lifestyle of His people, His citizen. Citizen ang tawag nato igsoon, dili ta mga membro sa relihiyon. Citizen igsoon, citizen of the kingdom of heaven. Mao na siya igsoon. So karon, klaro igsoon nga dinita sa pulong sa Dios. So karon, gikan sa pagkatao ni Jesus, hantod sa nagsugod si Jesus pagwali, hantod nga nagtudlo si Jesus unsay ipawali, hantod nga ingon siya sa katapusan dinhi, kano sa mobalik ang Dios, kini siyang pangutana. Giingon na ni Jesus, di na siyang pulong kano sa siya mobalik. Kano sa moabot ang katapusan. Na di na igsuon. Mo ni ang problema kay wala pa man giwali. Kana paminaw igsuon ha. Mateo kapitulo 24 bersikulo 14 niingon siya dinhi oh. And the good news about the kingdom will preach throughout the whole world so that all nations will hear it, then the end will come. So mo is a problem ikson. Did everyone preach the kingdom of the Lord, preach the government of the Lord, or preach their religion, teach their doctrine? That's the question. Mo na siyang pangutana. Giteach ba nato ang konsepto? Giteach ba nato ang precept? Giteach ba nato ang concept ni Lord Jesus sa iyang kingdom, sa iyang government? Or we teach only the message of Paul? So you're not a disciple of Jesus Christ, you are the disciple of Paul. Then mo gamit ka pag i-contract sa kuha na ingon si Paul nga, imitate me as I imitate Christ. Yes, mo na pinakadako nga pangbangga din na. But igsoon, who is important, Paul or Christ?
Even si Paul, ngayon siya, dili ako ang importante, dili si Apollo, importante, dili si Pedro, importante ang Diyos, kamoy nagpatubo nini. Nagisgot siya dito sa mga pagwali, mga pagtudlo, mga pagatiman. Ang Diyos, ang importante mo na igsuon, si Pablo, pinili sa Diyos. Kung di na ito na matanggal sa iya, kaya ang iyang trabaho, iya itong harvest. Kung na igsuon, ayaw pabor sa ni Bisan Kinsa, pabor ka lang, dapat nga to kang Jesus mo itong hari. So, kung tanaw mo din. So, even si Pablo, ningon siya nga, di ka makasulod sa gingharian sa Diyos kung dili ka mag-subay ka niya. So, karon sa marita, gikan sa pagkatao, hantod sa pagsugod, pagtapos, hantod nga siya namatay, hantod siya nabanhaw, usara gihapon ang iyang mensahe. Kung sa gingon niya, ngadto sa Buhat, Kapitulo 1, versikulo 3, ingon siya din niyo, during the 40 days after his crucifixion, he appeared to the apostle from time to time and he proved to them in many ways that he was actually alive. And he talked them about the kingdom of God. See, even siya igsoon, namatay na siya, nabanhaw na siya, ning pakita sila dito, usa lang gihapon ka subject, ang iyang gitudlo, may tungod yun sa gingharian sa Dios igsoon, kay dito ta dapat, everyone is looking for the kingdom. Any religion is looking for the kingdom. The problem, they are trapped on their religion. That's why they cannot enter into the kingdom, because kingdom is not a religion. Kingdom is a government of the king. The law of the king, the precept of the king, the decree of the king. In fact, his word is law. His word is law. That's why igsoon, we need to study the kingdom. Tungod kay maunay ato ang dapat pangandaman. Remember, a kingdom or a country, they have own constitution, they have own law, they have own precept, they have own principle. So study what is the principle of kingdom of heaven. Muna siya igsoon. Di mo ito igsoon. Asa dili kasulod ang tao kung dili siya mutuman sa sugo sa Dios. Ingon si Jesus, you cannot enter into the kingdom of heaven if you will not be born again. Nagisgot siya igsuon, naginanglan tang mausab, matao ta, mawala, mamatay, mawala tanan ang naa sa ato kung dili ilisan og bag-o. John chapter 3 verse 3 hangtod sa 5. Klaro nga gingon niya dinha. Tapos unsa may ihatag sa Dios nganhi kanato? Unsa man? Luke chapter 12 verse 23, unsay ihatag samahan nganhi kanato? No? So, mo ni atong tanawon. 32. So karon dirita, basahon na to. Ingon sa dina oh. So don't be afraid. Ingon sa dina. So don't be afraid, little flock, for it gives your Father great happiness to give you the kingdom. Wato sa example siya, don't be afraid, little flock, for the Father it pleases to give you the kingdom. Kingdom igsoon. Tingarian ang ihatag. Dili religion. Sumanang ato ng timanan. Unsay atong madawat, gingharian. Unsay atong inheritance, tanaw na to, gingharian. Matthew chapter 25. Hallelujah. So atong tanawon igsuon, Matthew chapter 25 atong mabasa dinhi. Verse 34. Karon tani siya. Verse 34. Tara, ingon siya dinhi 34. Ingon siya, then the king will say to those in his right. Ingon siya, come, you who are blessed by my Father to inherit the kingdom prepared for you from the creation of the world. From the creation of the world. So, the Father is already prepared His kingdom to be inherited as from the foundation or from the creation of the earth. Dito pa lang sa sinugdanan na igsoon, giandam na samahan ang atoang mapanunod nga gingharian. Dito pa lang. So mao na atong asa ta dili kasulod sa kingdom ni Lord. Asa ta unsay ihatag sa Ginoo sa tuwa? Kingdom of the Lord. Asa ihatag sa tuwa?
Unsay atong ma-inherit? Kingdom of heaven. Kingdom, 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 kingdom. Mora nay mensahe ni Lord. Now karon igsoon, how to enter the kingdom? How to enter the kingdom? Mo na atong next topic. Mo na atong next topic nga atong isgutan. Ako na ikuan wala pa na number kung kanusa nato na siya i-tackle na. So igsoon, mo na itong timanan nga isa lang ang mensahe nga gidala ni Jesus dinhi. Nga kinahanglan usabon na to galingon, kinahanglan nga mausab ta, kinahanglan nga ang kraan atong kinabuhi mamatay kay pulihan kini og bag-o nga kinahanglan nga maghari na ang Dios sa atong kinabuhi. We are the kingdom of God. We are His influence. Kingdom of God, igsoon, it's not a place, it's not a thing, but it is in you and me. So, kanalang igsoon, if you have more nga inquiries, pwede ka mo comment sa baba. More ni mong mangutana, pwede ni mo i-comment din na. Igsoon, isa lang nga akong hangyo sa imo ha. Palihog ko, i-subscribe ang ato ang channel igsoon, i-smash na nga button o kanang bell notification para nga ma-update ka sa akong next na video, para nga more pa nga pagpa-improve sa atong kinabuhi isip mga katawhan sa Dios. Igsoon, mo kini akong ikadasig sa imo ha nga magtuon ta, maghibalo ta unsay kamatuoran may tungod sa pulong sa Dios. Dili ang akong kamatuoran igsoon kundi ang kamatuoran sa Hari nga nasa langit nga angay natong tun-an ug mao kini ang iyang kabubuton. Salamat igsoon sa imong pagtanaw hangtod karon napaka ko ng Hari sa imong kinabuhi. Panalanginan ka sa Ginoo ug madawat nimo ang tanan nimong gipangandoy sa imong kinabuhi. So, mao ni si Apostol Jumbert Periuga dinhi sa ato ang kalibutan sa gingharian sa Dios. Bye-bye and out.